Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ngulngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ta. Syempre, Ate Pres, kami tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagroso kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosong kapsula. Produkto sa SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan. Sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic,
Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug Celebrity Kojic Soap. Nga ginama sa Seed Pharma. Modalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang unang anib ning bag-otang sugilanon nga atong giuluhan og ikaw na lang unta. Anong saya ang nadarama? Di kailangan magpanggap. Dong, Sandro, dong! Hunong, dong! Ay! Asay mo na akong motor, ay, dong! Wala! Di ka na akong motor! Kandahanin akong amo! Ang akong motor, ay! Upay pagkaw. Asa na ang masinupakon kong anak, ha? Ato na ba si Bata? Gidang akong motor! Huwag sa pa ba ibang ipaabot? Sonde! Saan ako magsunod ato, madam? Nga kusog mo kitong pabulot sa akong motor. Taon mo rin ito nakatikiya sa akong motor. Gamita ang iyang auto, bogo! Ay, oo, di ay, ang auto, di ay! Bawal na ito akong gamiton! Di ako na ka, madam! Ayaw pagbalik, Goliath, kung dili mo pagbalik ang akong anak! Buisit! Animal yun yung bata, masinupakon! Nihutang akong dugan. Aureng! Aureng ang akong tambal! Pagdali! Dili ko na mapugo sa babae wa ko'y gusto, mami. Dili. Huwag gamit ang akong papakusong padagan ng sports car sa kong amo, oy! Basag abong lang sa agi sa kong motor nga gidaan ng Sandro. Wadyo ko nakita. Ano naman sa itong inahanog anak taon, oy? Usap na sige awayan na to. Alagmit, ang ilan sa naning giawayan, kalabot na yun aning pagka-dili matapobre aning ng Sandro. Nagdako maguning bata ang mahigugmao na mo mga kabos, mga pobre taon. Hinatod pa si eskwelahan sukat sa gamay pang bata apan mo ikyas yun ni taon. Tigpa maulis klase, mukuyog siya mga classmates ng mga pobre, matod pang madam. Og adto ni niya maapsan taon sa ilang yaya auring taon sa masakan taon. Magduwa-duwa taon sa tinapok nga uhot o gumay taon kauban sa mga anak sa ilang mga saop. Hay! Pastilaning bata og tas iyang inahan taon hangtod karon. Kay why interest nga mo eskwela? Hinuon mo tabang hinuon panando man ang mga humay niyas basakan. Pastilang ko may buotin na tuwa eh. Ganahan mang mapobre. Pero kami pobre, ganahan po may madato. Siyempre, magdato, bahalang pobre. Ay, pastilan. Asa ka kuning pangkitaan ni bata taon. Uy, di naman ko pupuliong madam kung di na ko madaas ng Sandro. Usaon man ako, anido! Yan ang magnistimoy nga akong driver. Sana maurasa. Malahit na ko ron sa akong appointment. Yes, Sally! Yes, Sally! Sir, anything I can do that you cannot do for me? Malingaw ko anang in-English mo, yaya. Hindi magkanimao. Ay, sagdi lamang ko, sir. Kaya aron ko mag-practice ba? Aron ko mo alis pinas ang akong kachat nga kano. Ay, kamao na ko mo in English. Oh, I forgot tayo eh. I will not speak Bisaya anymore. Beginning today, I will be speaking English na, sir. So bear with me. I will do practice speaking English so that when my chatmate nga kano will come here in the Philippines and meet me, I will know to speak English. You're killing my time, yaya Sally. Kilisople. Sa? Hal ba sit mo, ha? Late ako sa akong appointment. Ay, you forgot, sir. Timoy is asking for a leave because his wife is going to give birth for their 9th child. Sa siyam nga child.
Gusto na ituod, no? Yes, that is why Timoy will not stay in here in your big house because Timoy likes to sleep with her wife nga lapad og nawong. So that's the result, 9 children. Ay. Sige. Adto na ko. Ah. Late ako sa appointment na. Oh, you will say you're late on your appointment, sir. But you keep talking to me. Kahangga ba mo eh. Mabit bang adto na ko, kay late na ko. Si Charmin ha, Sherry. Ikaray bahala sa akong anak. Goodbye, sir! Ay, wa kasustener si Sir Michael sa akong in-English. Ni Sibat. Gilopig na ko ang akong among insect sa akong in-English. Hey! Hey, what happened man sa akong alaga nga si Inday Charmin? Inday Charmin! SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid grato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bilami ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED liniment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul nakalibang na yan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Anali Kotara. Health Testimonies. Oh! What happened with the teacher? Oh my! Why is the cellphone is breaking? Animal siya, bisit kini mga lalaki. I know. No other man is the reason. Is that because of your boyfriend, Morgan? The Charmin. Leche! Ay, Huno lang ko na pagsigid mo in-English, nga dili ba o yaya? Ay. Lambat kay paminahon, kapoy kaayo. Puno-puno ka lang kalaban sa kong oda. You're so annoying! ang singan? Annoying kuno ko. Annoying. Oh, what's the meaning of annoying? Annoy og si iyeng. Hindi Charmin! What is annoying? Uy, hala, kisapot naman pod. Unsa naman sad kay nakit-an sa cellphone? Uy, nga nasuko naman sad. Ug laing cellphone na sad ang nakagay. Ay, nalimot ko. Mag-talk English man day ko. Here I come. What's on this earth is happening? Why another cellphone is breaking? Why is Inday Charmin is angry and break her cellphone? Oh, how many cellphones she breaks na? Like breaking her relationship with his boyfriend Morgan. She breaks him and then stalking him on Facebook. When she's not good to see photos of Sir Morgan with his girlfriend, she got angry. Angry bird. When you break a man, don't stalk na. No stalk, no cellphone breaking. Okay? Huwag magdam. Kamabuti na siyudad. Ka-traffic pa. Halos sa umayroong mga sakyanan. Gigutom ng guda. Mangitagog akong kakanaan. Doon ay bake sa may sapa, malipayon siya. Gamay ilong dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak gak gak, o gak gak.
Ay, gikapoy na ko kanta-kantaan ng kanta. Panwa pa yun na ko ikasugat ang tao o mga tao nga akong angay tabangan. Sa kadaghan sa tao aning lugar ni usa, wa ko'y gipating angay tabangan. Ay, mutabo ko sa pikas bahin ining karsada. Doon ay baki sa may sapa. Traffic boy. Mayroon lang gamay ng akong sakinan. Stop na pod. Maibog lang na mga motor nga may mangitag lusot na. Aron makalikay traffic. Asa ka? Asa ka? Kung mapalit og motor? Ang problema, sabi ka, di ko ka maong drive og motor. Ay, padoon na mo go. Late na ko na. May tiguang na nagguroy og mga lata nga. Kalit minabang. Oh my God. Nakaligis ko. Ay, maniguang. Naligsan ko bagay siya. Buwa nga. Nadas maging tiguang ng malon nga sakinan. Manaw ko niya akong motor. Susyo na akong tiguang. Pasimusipat ng mga sakinan. O ihitan na ng tiguang. Palihog! Padaplin palihog! Pagi ako! Uy! Napasok to ng tiguang sa ilawom sa sakinan. Kalma lang da! Kinalabadan ito. Ospital ng tiguang! Kalma lang da! Ay, di ko padag ospital, oy. Uy! May kamang ang tiguang. O, ni Barog, nga mapa. Wa siya maunsa. Manang. Salo ako. Kalit na magod na binabang. Sorry kayo, nagdali magod ko. Ay da, gituyo to na kong tabok. O gituyo sad na ko nga mapasok. Ilaom sa imong sakyanan, naron mo hunong yung ka. Ha? Murag ko ang sa kabuot, sir. Nabati kong imong gihunghungondo. Aha? Ayaw na ko ninyo dadag ospital. Okay ra ko. Wara ko maunsa. Magkana ko ninyo kay gigotom ko. Oo. Why problema, manang. Pakanon di ka. Nangita ko akong kakananang. Kuig lang ta. Busila kang imong kasing-kasing sa mga sama nako. Kunon sama ng imong problema, tabangan ta ka. Aha? Kining nang mga ulas na ta. Gutom lang na. Dili ikaw ang angay mo libre nako, kaon, undo. Kundili, kining nakaligis nako. Why problema? Pakanon di ka, manang. Gigutom ka magaha. Kaming duhang takana. Kay kaming duha ang gigutom. O gusto ko nga ato kami mukaon sa inyo. Unsa? Sir Michael is back quickly? What happened? Oh, he is embarking the car now. Oh, I see a motor behind Sir Michael's car and stop also. Kasi naabot, Yaya. Nganong ikaw pala kita na ugwawa ablihi ang gate. Ha? Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala
Gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kita